Kana sila ni Bimax TV, Bitmaster. Nagbagdoy-bagdoy na sila pero swildado na sila ni Facebook. Dako kayo sila sweldo. Sila ni Wamos Cruz. No? Ingon na guys, kanindot ang content creator ang pag-vlog. So ikaw karon kung mauwaw ka, kung gusto ka mag-rest, magpahuway sa imong trabaho nga kapoy, pag-vlog na kay nganuman mauna ang solusyon nga masinso ka. Awot, no sugod kag sa dili guys, basta kay ilang ka munang sa pag-vlog. Sabi nimo, ha? Maabot gid nimo ang pangandoy sa imong kinabuhi. Para sa grupo ng uban nga naguno sa tuwa. Nga sa ilang pag-vlog wa gid sila muhunong. Wa sila muhunong. Bisag daghay mga ba nagbas sa ila pero nagpadayon sila. So karon sa may nahitabo sa ila ha. Ang basher maoy nakatabang nila. Nga nisikat sila. Ang basher nakatabang nila nga nakakwarta sila ron, nakasweldo sila kang Facebook. Asa man ka mga ahoy ana? Musweldo lang ka mubuwan lang ka og 100,000 sa vlogging. Asa man ka mga ahoy ana? Bisan pag opisina imong trabaho basta diri ka sa Pilipinas, gamay kay og sweldo. No? Bisan pag professional ka, dagko pag sweldo sa Bitmaster nimo. Busa ikaw karon mag-vlog na.